Higala, kumusta og maayong pakig-uban na usab nining ato nga tulumanon usa ka tulumanon higala gimugna alang kanimo. Aron ang imong mga kalibog, ang imong mga pangutana diha sa balaang kasulatan kahatagan og mahimong tubag hinabwa gihapon sa balaang kasulatan. Busa pakiguban kanato higala nini maong usa ka takna nga tulumanon aron sa pagyawi sa mga pangutana diha sa imong salabutan. Of course, ninintak na higala, kauban gihapon nato si Pastor Chris Bacalaris, ang ato North Central Mindanao Conference Communications Director o ang ato nga Ministerial Secretary. Maayong pakiguban, Pastor Chris. May pakiguban sa Pastor M o nini higayuna, mangumusta ako sa mga televiewers nga diin andaman sa inyong papel ug ballpen, isulat ang mga bersikulo ug tapos sa programa so sa pagbalik ko nabagid sa balang kasulatan. Ang usa ka takna higala nga tulumanon dinhi sa atong praguban dili igo sayod kita niana apan kun ugaling kamo nagngandoy og mas lapad-lapad pagid nga pagtuon sa balaang kasulatan ihatag kanamo ang inyoha nga kompletong address aron nga kaduawan kamo sa atong mga Hope Channel representatives aron muhimo mukandak og mas lapad nga pagtuon og lawom nga pagtuon sa balaan nga kasulatan. Niya kita higala sa kategorya nga moabot ang kagutom sa pulong sa Dios dili sa tinapay apan kagutom ug kaahaw nini katapusang panahon. Busa kini nga tulumanon higala magabusog kanato sa mga minugbo nga mga diskusyon gumikan sa inyong pangutana nga gipadangat diri hinaot nga kitantanan matagbaw ni ana tungod sa katamis og kagamhanan sa pulong sa Dios. Sa pagpadayon higala magahimo kita sa espesyal nga pag-ampo. Ato gidako atong mga ulo. Dalaygon og balaan mo nga Dios dinhi taknaa. Gikalipay namo nga hantod karon panahona. Tungod sa imong grasya nga imong gipahat sa matag usa ka namo. Kami o Dios nakabati sa imong balaanong pag-agak. Nga kining usa ka takna nga tulumanon. Mahimo kining magabaton og kahayag sa matag usa ka namo. Mablihan ang among mga salabutan. Magasangkap kanamo sa mga maayong buluhaton. Aron kami o Dios diha sa imong atubangan kahimutan. Og tungod dinhi o Dios pangayoon namo ang imong balaang presensya. Magapakiguban kanamo karon, magadugtong sa matag usa kanamo, isipon namo unsa ka tamis og bililhon ang pulong ang balaang kasulatan nga pagahisgutan ning mga takna. Kaya amo kining gipasalamatan higayon sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Alright, higala nining mga taknaa, ato sa Pastor Chris, abi-abi ang ato mga televiewers sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao. Okay. Tungkol sa kapasidad sa pinagi sa mga kahimanan nato sa satellite, Okay. ang ato nga broadcast din sa gamayng lawak, nanutsuot na kita sa tibuok Pilipinas. O sa ato mga televiewers, Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong pagpaminaw kaninyo o ginaot kini nga tulumanon makahatag kaninyo sa inspirasyon. Ato sab timbayaon Pastor Chris ang atong mga radio station. Okay. Oh, sa tibuok Mindanao. I mean tibuok Pilipinas paghapon. Pilipinas gyapon. But we cannot name each one sa tibuok Pilipinas, but mainly we have our different stations din is Mindanao. Especially sa North Central Mindanao Conference. Yes, oh. Diri sa Bagunta sa Long Vine Radio o usab dinhi sa Don Carlos o sa kading Bukbuk o lawa usab dinhi dapit sa atong station sa Hingog City. Yes, so daghan na tag mga of course atong mother station DXCR Mas paganganan. napag-iligan di Yes, Pastor M. we have Iligan and in Davao Mission Pastor Chris we have 3. Yeah, One in Matanao, usa sa atong FM dito sa Tagum. Okay. O usa dito sa Mati. Ang atong mga FM radio station nga naga-liho karon ang uban niya Pastor Chris 24/7. Wapay labot sa butuan ana. Wapay ang butuan nato we have DXHR ang atong AM, then DXIM ang atong FM sa Caraga region. Caraga region. Then we have also soon to open ang atong Tanggob City. Yeah. Yeah, we have one Hope Radio in Tanggob City. Hapit na usab ka na mga bukas, mga kaglaan. Busa, kalipay nato nga ang pagbutang sa Ebanghelyo diha sa kanginan niining katapusang panahon higala ato na gyud masinatian. Busa, welcome kamong tanan. Di ta maglangay Pastor Chris ni anay mga nagsinug-ang nga mga pangutana nga midangat dinhi sa atong tulumanon ato kining hatagan sa pagtagad. Gikan kang 758. Ayan pangutana din ni Pastor Chris. Hi,
Pwede ko mangutana unsaon man nako unsaon man nako nga ako kaugalingon nga dali raman ko mangibog. Naghisgot siya Pastor Chris sa pangibog. Og seryoso kini alang kaniya Pastor Chris kay siguro kahibalo siya nga dili gid ni maayo og ma-define siguro nato unsa nga klases pangibog kani hawa man pud niya gi-mention din nga unsa nga pangibog. Lagi, okay. So actually pinangga halos or moingon ko tanan tao adunay gitawag natog pangibog. Okay. Pero depende lang asa na fall ani nga pangibog kay sa balang kasulatan mohatag ta og duha ka bugat nga mga pangibog Pastor M. Una nga basahan nato dinhi sa Matthew chapter 5, no? Okay. Matthew chapter 5 dinhi sa verse 28. Okay? Nagingon dinhi. Nakudungog kamo apan sultihan ko kamo nga bisan kadtong tan-aw sa babay uban sa pagkaibog. Kaniya makapanapaw na kaniya diya sulod sa iyang kaugalingon kasing-kasing. So muni unang gaiskutan ni Matthew kapitulo 5 28 ang pangibog sa mata. Ang uban Pastor M nagunahon amgod nga makapanapaw sila pinaagi sa adunay kontak. Apan sa balang kasulatan gi-explain kani ni Jesus Christ nga mismo gani sa pagtan-aw lang uban sa pangibog kanang naa sa sulod sa hunahuna kasing-kasing nga diin magadala ka nato sa kasalanan o sa kapangibog sa mata. Muni sa kapangibog. Ang ikaduha nga pangibog Pastor M kini dinhi sa unang Timoteo. Okay? 1 Timothy chapter 6 verse 10. Okay. Okay, nagiyon siya dinhi. Kay ang pagkamahigugmaon og salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan. Og tungod sa maong pangibog may mga tao nga nangahisalaag gikan sa pagtuo og ilang gipalagbaslagbasan ang ilang kaugalingon sa daghang mga kasakitan. So nay pangibog pinaagi sa gitawag nato o sa babae og doon sa pangibog pinaagi sa kwarta. So daghang klaseng mga pangibog kung uban nga mga area sa property ba basta halos tanan Pastor M naa sila ani no nakita ani. Okay. Sa theological parlance, Pastor Chris, we know that God magnified the law. Yeah. Diba? Gi-expand, gi-inat, gi-elaborate pag-ayo. In what rationale, Pastor Chris? Okay. So nga ni ba ato makita mo Pastor M nga kini nga problema dili ni siya gaan nga problema, Okay. bugat kini nga problema. Og mao mangani hinungdan nga si Jesus Christ mianhi dinhi sa kalibutan. Now dili nato masabtan kining word nga pangibog kay iyang problema kuno Pastor M ang pagpangibog. Okay? Now kung imong tan-aw ng kasaysayan sa balang kasulatan, no, sa gitawag nato sa balang kasulatan nga Roma 3:10 ang tanan tao nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios bisan pa man sa Isaya nagingon diha nga ang imong pagkamatarong samara sa trapo. So matud pa ni Paul walay maayo bisag isa wala. So meaning Pastor M kung imong kaplagon niya ang definition sa sala adunay tulo. Ang uban nagunahon na nga usara ang definition sa sala katong gitawag sa 1 John 3:4 ang sala mo'y paglapas sa sugo. So, what if kung wala ka naglapas in the act, Pastor M, pero ang naasalod sa itong unahuna sama sa mata, no? You mean, so, ang sugo nga letter of the law. so meaning to say, Pastor M, na ay sala nga adunay act. See, for example, sa 10 Commandments, di ka magpatay. Act man ka na, di ka mangawat, okay, di ka manapaw. Pero naapag yung behind na Pastor M, nga wala ka magkuan og action, pero ang motibo sa hunahuna og kasing-kasing na diha. So, Okay? mas gitagaan o gibugaton ang nucleus, ang sinugdanan Yeah. sa sala nga nagsumikat sa hunahuna. Yeah. Pananglitan din sa Psalm, no? Okay. Psalms chapter 55 verse 51 verse 5, okay? Aton tan-aw ng balaang kasulatan. Imo makita din hinagingon. Ani karon ako nataw sa kasalanan. Og sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Napagay isa sa bakan, gipanamkon na siya sa sala, Pastor M. Dili ingon nga ang sala sa ginikanan iyang napanunod. Pero tungod sa gitawag natong fallen nature, gikan sa panahon ni Adan, walay matarong dinhi sa atong sulod. Meaning kung ang atong kinaiya straight pa, bend na siya gamay, no? Naa na siya problema. So meaning to say, bisag unsaon ni magbuhat og maayo,
kita makasala. Mo nga gideklarar nga adunay conversation sa Mateo kapitulo 19, conversation ni Jesus Christ ug sa dato Pastor M nga ningon diha Ginoo nga maayo unsay maayong buhaton namo aron makabaton kami sa ginarian. Pero tubag ni Jesus Christ walay maayo, ang Dios lamang ang maayo. So klaro na to Pastor Chris nga ang buhat sa pagpangibog dili kinahanglan sumala pa sa Mateo nga imong gibasa kanina. Dili kinahanglan nga mo biya siya sa iyang original nga asawa dayon mo kuha siya laing babae nga matawag siya nga adultery. Dili sa nato makamusal kay wala mo gunya gi-elaborate din ni Pastor M kung unsa nga klase nga pangibog ang iyang ibuot pasabot. Pero if ever kung pananglitan nga ang iyang pangibog sa mata, it does not mean nga kung palitan na siya asawa, mangita siya laing babae. Makahimo siya sa pangibog Pastor M kanang naasahon-ahuna. Katong gibasa nato ganina sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 28. Now, mao ni ang gitawag Pastor M og daan nga pagkatao. Now, walay lain makasulbad sa problema kundi mao lamang si Jesus Christ. Amen. Nakabantay mo Pastor M nga kanang giingon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27-28, umari kamo nga nabugatan kay papahulayon ko kamo. Meaning to say, dili nimo na mahimo sa imong kagalingon. Ang unang buhaton mo ni surrender imo kagalingon ngadto kan Jesus Christ. O ang Juan 3:3 nag-ingon, kinahanglang mataw ka pag-usab. Sa unsa nga paagi mataw ka pinaagi sa paglubong sa tubigon nga dapit. Kay ang paglubong sa tubigon nga dapit Pastor M nga gitawag og bautismo, mao na ang gitawag nato paglubong sa daan nga pagkatao. Okay? Ang Roma 6:3-5 nag-elaborate diha nga si Kristo namatay gilubong, si Kristo nabanhaw, sa ato pa ikausab namatay sa sala, gilubong sa tubigon nga dapit, ug sa diyang nabanhaw si Kristo, nabanhaw isa ikaw, gitawag na kag bag-o nga pagkatao. Now, wasan magpasabot nga dili ka makasala. Okay? Mao na nga isugid nimo imong sala. Unang Juan 1:9, isugid nato ngadto kang Jesus Christ. Now, ang mahitabuan na Pastor M, tagaan kag kusog ni Jesus Christ. Kay kini magong pagtuo kaning naa sa ato gasa gyapon na. Tanaw na to ang Galacia kapitulo 5, no? So ni anak ka sa pagtambag kaniya Sa- unsaon niya nga mahilayo sa pagpangibog. Yes. So meaning to say kinahanglan mo duol ta kang Jesus Christ, no? Unya gitawag pangayoon na to ang gahom diha kang Jesus Christ. Kay kung imo tan-awon, kung naapat ta sa unod, mo ni ang mahitabo, sa Galacia 5:19. Og dayag kaayo ang buhat sa unod nga mao kini pakikilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag Dios-Dios, paglamat, mga dinumtanay, mga pagkibingil-bingkil, pangabubho, kapungot, iyahay, silumakay, ug daghan pang gisgutan diri kanang naapata sa unod. Pero sa dihang naa nakadiya kang Kristo, unsa may matabo sa imo, naa ang gasa sa pagtuo nga gikan sa Holy Spirit. Mao na nga 5:22 na ingon, apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapaunguron, pagkamaayo ug daghan pang gisgutan diri. Nga walay kabatok ng suguan. Mao na nga walay laing makasulbad sa atong problema igsoon. Dangop ta kang Jesus Christ. Kani bitong inigsakay nako sa sakyanan Pastor and pauli ko sa amo paingon sa Silver Creek. Diha dapit sa nagitawag Emmanuel School na dako kay nga karatula. Christ is the answer. Mao na nga kung Christ is the answer, then what is the problem? Ang problem ang atong sala. Unya ang solusyon sa sala mauran si Jesus Christ. Kining imong problema sa pangibog igsoon, imo nang idangop ngadto kan Jesus Christ. Kung ikaw nabugatan, mato ni Jesus Christ, ari kamo kanako ug papahulayon ko kamo. Alright, higala, diha sa tunghaan ni Kristo. Makat-on kita sa mga taras, sa mga pamatasan, diin mapanday ang Kristohanon nga pamatasan sa atong kinabuhi. Muna ang imbitasyon Pastor Chris nga duol ta kang Kristo diha sa gitawag nga School of Christ. 845 ang sa iyang tumoy sa iyang cellphone number. Lahi na po ni nga hutong sa pangutana Pastor Chris, moambak na punta ni napita dire. Naabay mga dinosaurs sa una nga panahon o unsa nga panahon na kini na distinct sa panahon ba kini ni Noah? Okay. So, Pastor M, kani iyang pangutana ang word nga dinosaur dili na tumabasa sa balang kasulatan. Alright, okay. Kining dinosaurs na mugna ni siya tungod sa history. Pinaagi sa mga ditawag nato Pastor M, na may mga archaeologists Pastor M ditawag nga mga
gakaut sa mga yuta, nangitag mga ebidensyas karaang mga butang. Unya uban nila yung makautang mga dinosaurs. So ginatun-an sa siyensya kung asa ni sila kaniadto. No? So mato si siyensya dugay na ko na silang panahon na kung atong ihaom sa Biblia wala may dinosaur. Pero adunay mga commentary sa mga Bible commentary Pastor M nagingon nga adunay possibility nga kining dinosaur nagpuyo before sa flood. Okay. Before sa lunop sa panahon ni Noah. Ang natabo lang aning mga dagko nga mananap dili man nimo masulod sa arka kay perting dagko ang nahitabo nangaanod gyud ni sila. So ang nangakita Pastor M katulang mga remains nila nga na nasulod sa ilawom sa yuta unya ang uban gani karon na sa mga dagkong mga museum Because of the archaeological findings. Yeah, ang uban na karon sa Amerika, no? Makita nimo mismo sa atong mga libro adto ni mga pagpamatuod. So ako nagtuo wala magkakonflikto ang Biblia tungod kay ang Biblia wala maghisgot kanila tungod kay before sa gitaw natog kaning sa wala pa si Noah diha na sila pero sa pag-abot sa luno Pastor MD lagi masulod sa arka mo ni matod sa mga komentarya sa mga Bible. So nahitabo nga naagid sila nagpabilim sa lugar. Kana nga klase sa mananap nga iyang gipangutana, dako gina siya nga mananap. Dako na siya Pastor M. Nya kung imo basyon sa balang kasulatan, naging kung hugaw nga mananap kay gikategori man na sa hugaw og hinlo Pastor M. Ang hinlo Ang tag gitasulod sa 7. arka, Unya ang hugaw tag 2. Kung kaulan nimo ng 2 pero dako Pastor M, I don't think so nga mak-accommodate ang arka ng panahon na tungod sa ilang kadagko. But then until now, wala man gyud, the Bible is silent about those kinds of animals. Only lang Pastor Chris akong nabantayan tungod sa atong media karon sa mga salida nato sa television, gitagahan gyud kinabuhi ug naa gyud mga nang lutaw nga mga salida nga ang existence sa gitawag nga dinosaur sa atong panahon. Yeah, tinan ni siya. And everything is Gani sa family sa dinosaurs Pastor M, daghan sila. Moro bitog sa family lang daan sa cat sa iring nabilong na madiha ang tiger, nabilong na diha ang atog yung iring nga iring. So imo makita nga daghan sa dinosaurs daghan sad kung imo basahon ang ato nga mga kasaysayan na daghang gikategori nila. So kung isulod nimo na sa arka Pastor M, dili gid na siya paigo. Mahitabo nga magbiling dito sila sa yuta. Ang kasagaran ng karon Pastor Chris na himong bunga lang sa utok sa directors pelikula nga gitagaan gyud kinabuhi ang existence sa dinosaur uban sa tao karon nga nahimong mangtas na gyud kayo ang maong mananap Yeah, sa atong panahon karon sa salida. Sa salida siya. Anyway, the Bible speaks about the flood, mga kaigsunan, o doon ay posibilidad nga ang archaeological findings may kamatuoran siya tungod kay ang maong hayop lagi di man gid masulod sa arka sa iyang gidak-on. Gikan kang 656, mag-ask ko if tinuod ba jud nga walay relihiyon nga makaluwas sa atong tanan. Sincero siya ni Pastor Chris. Ug matod pa na gusto lang ko makabalo unsa gyud ang klaro about ana. Pastor murag na pangutana naman ni sa Yes, ato kaduha no. Unya gilabori na to siyang taas pero but this time ato na lang mobuon sa pagsisgot ni mo ni nga walay mabasa sa Biblia nga ang reliyon makaluwas. Wala. Okay. If ever na aman mo komplektor sa nas kamatuoran sa bilang kasulatan. Kay ang Acts chapter 4 verse 12, ang Matthew 1, 21, 23, mukomplekto naman, si Kristo ra ang makaluwas. Gani sa Timoteo 2:5 ningon walay laing tigpatiliwala kundi si Kristo ra ang mapataliwala sa Dios ug sa tao. So kung ang reliyon makaluwas, si Kristo makaluwas, duha na ato manluluwas, no? So walay mabasa sa Biblia Pastor M nga ang reliyon makaluwas. Ang reliyon igo lang gahatag og giya mahitungod sa mga pagtulunan nga nakatunan usab gikan sa walaang kasulatan. Mao lagi sa imo kaingon nga ang relihiyon higala walay pagbati. It's just a building og dihagi tapok ang mga tinun-an ni Kristo ug ang makalawas mao ra gyud si Ginoong Hesus. All right. Gikan kang 951. Pastor, may gabi pwede ba ang usa ka tawo diretso ba nga makawali sa simbahan nga wala man gyud siya magtuon sa Biblia nga pareha sa Seventh-day Adventist gitun-an gyud nila pila ka tuig.
Okay. Okay, Pastor So Chris. salamat niya na sa imong pagdaig usab sa Seventh-day Adventist tinuod na imong giingon nga ang Seventh-day Adventist nagatuon when in fact Pastor M wala tay gihimong pastor karon kung dili mo graduate og theology. Yes. Upat ka tuig Bachelor- unya ang ato pag yung bachelor mga degree. bachelor degree unya ang ato pag yung mga pastors karon ongoing ang ilang masteral no gani atong i-congratulate usab si Pastor Pagonsan, si Pastor Lagunday ongoing ang ilang Doctoral pagtuon program. karon sa doctoral program mo na nga ang Seventh-day Adventist ng mga pastors nagsigi gyud na siya og continue sa ilang nga pagtuon. Salamat niya na imo nga mga pagdaig. Now mahitungod sa imong giingon nga musulod sa simbahan mawali wala magtuon pwede ba ni sa Seventh-day Adventist? Actually, dili sad sala kung makatungtong ug makasulti ka na niya na. Pero atong gi-advise kung mahimo unsa may atong ipakaon kung panalitag wala ta magtuon, Pastor M. Gutom po ta. Mao na nga ang balaang kasulatan kung imong tan-awon dinhi sa gitawag nato og Timothy, no? Atong basahon aron ato makitaan. Timothy chapter 2 verse gitawag nato dinhi og 2 Timothy, abrihin ninyo verse kaning gitawag nato dinhi 4:2. Iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala, magmadasigon ka niini, himua ang pagpamalandong, ang pagsaway o pagpanagmag diha sa tanang o tumang pagkamapailubon o pagpanudlo. Namo ni siya nga kinahanglan iwali na unya itudlo. Ang pangutan-on sa may ato itudlo kung wala ta magtuon. Kinahanglan mo tuon gyud ta igsuon. Og sa pagtuon kinsa may himuon nato nga textbook. Kini ra gyapon si Timothy chapter 3 verse 16 ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios ngadto sa tao may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutus, pagkamatarong aron ang tao mamahingpit masinangkapan sa tanang butan. So meaning tising kinahanglan tudluan gyud siya. Mao magani ang first step sa Seventh-day Adventist mahitungod sa pagtuon kanang Mateo 28:19 nga iwali ang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Himua silang tinun-an. Meaning Pastor M, before sila makapanudlo sa ubawon, himuon sa sila nga tinun-an, no? Now, at least niana ma-equip na sila o aduna sila ikahatag nga mga impormasyon nga gikan sa walang kasulatan, mga kasuguan, mga kamatuoran nga naa dinhi ay hadayon siya ang gitawag nato og makapanudlo sulod sa iglesia, Pastor M. Anyway, Pastor Chris, padayon ang atong promo din sa atong pangutana, Pastor. Doon na kita ipanghatag nga mga balasahon higala, kanang gingalan nato, Pastor Chris, og ang lagda. No, nga naa nga atong 28 fundamental doctrines sa Seventh-day Adventist higala. First 30, no? Hantod karon naapay available na to nga mga kopya kung kamo interesado higala nga makadawat ni anang maong balasahon ang lagda mga kaigsuonan ato kanang ihatag anhi kamo dinhi sa atong studio pangayo kamo ni ana kamo libre na mo nga hatagan. Okay. All right. So ayan, sunod nga pangutana Pastor Chris 723. Maayong gabi, Pastor. Gabi siguro na nagihimo. Pwede mangutana unsa on pagduol sa God kung makasasala ka. Okay. Pastor Chris. Saan ko no pagduol sa God? Number one, atong tanaon, unsa may makapahimulag sa Dios ug sa tao. Okay. So dinhi sa Isaiah 59 verse 2, niya dinhi gisaysay kahimtang sa tao, no? Sa dihang ang tao makahulog sa kasalanan. 2, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios. So meaning tungod sa sala, ang amahan o kita nabulag. Now kanang hawang diha nga sa pagkabulag nakinahanglan adunay tigpatiwala nga mugunit sa kamot sa tao o mugunit sa kamot sa amahan o idugtong sa pagbalik. Now unsaon man na siya nga ang Dios to aman sa langit. Walay laing mga pamaagi, mga pinangga natong igsuon nga magpakatawag yun ang second person sa Godhead nga mao si Jesus Christ. Now naaba na siya wala ang kasulatan atong tan-awon sa Pilipos, okay? Pilipos kapitulo 2, okay? Bersikulo 6 nagingon nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pagailugan. Hinunua, gihaw-asan niya ang iyang kagalingon, diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa tao. So, si Jesus Christ, Pastor M, minaog, misulob sa gitawag og tawhanon, 100%. 100% nga tao, aron lang sa plano sa kaluwasan. Aron siya, na ay mission ni kalibutan, nga iyang pasanon ang sala sa tibok nga kalibutan, dalon niya dito sa Kalbaryo sa krus, ug sa dihang mamatay siya, maula ang iyang dugo, kato iyang dugo mao natoy kapasayloan sa sala.
So kibali, gigunitan atong kamot ni Jesus Christ, o gigunitan ang kamot sa Amahan, gidugtong sa pagbalik, kaya nga naman, nahamulag man tatungod sa sala. So it's only in the life of Jesus Christ nga Yeah. ang nabugto na sumpay. Yeah. Mo naging nga Pastor M nga, I am the way, the truth, and the life. John 14:6. Walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi kang Jesus Christ. Kay dugo baya ang puhunan ni Jesus Christ aron kita maluwas kasalanan, no? Nga nakadako ang gugma ni Jesus Christ mo tag-usa kanato. So dili problema higala ang imong pagkabugto tungod kay gisumpay na siya sa bililhong dugo ni Kristo ang iyang lawas na dugta dito sa Kalbaryo sa cross. All right, gikan kang 542. Maayong gabi, Pastor, si Leonie taga Agura, mangutana ko alagaran nato ang anak sa Dios, ato bang alagaran ang anak sa Dios nga mao si Hesukristo? Sa ni pagbalay ang pangutana Pastor Chris, medyo naputol man. Lagi murag na isumpay ani no. Pero sige lang, ang iyang pangutana angay bagid nato alagaran si Jesus Christ. Yes, sure. Tanaw na to ang balaang kasulatan. Sa panahon nga si Kristo gitintal sa yawa, gidala si Jesus Christ dito sa kamingawan, unya duha ra sila, ang yawa ug siya ang nagtintal ug ang gitintal. Na kung imong tan-aw dinhi ang conversation sa yawa ug ang Jesus Christ, dinhi sa Matthew chapter 5 verse 9, okay? Imo chapter 4 I mean, Matthew 4 verse arita dinhi sa 9, okay? Chapter 4 verse 9. Ug iyang giignan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw mohapa og misimba kanako. No? Gi-introduce sa yawa ang kalibutan o giignan si Jesus Christ. Ihatag na ko ning tanan kanimo. Basta mo hapa og musimba lang ka kanako. So kinsa nagingon ang nagtintal nga maong yawa, kinsa iyang gignan si Kristo, no? Mo'y gitintal. Pero unsa may tubag ni Jesus Christ? Kaniya may tubag si Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas, kay nahisulat kini nga nagaingon maoy simbaha ang Ginoo nga ihimong Dios. Remember, kinsa nagtintal si Satan, kinsa gitintal si Jesus Christ. Unsa sulti ni Jesus Christ? Simbaha ang Ginoo nga ihimong Dios, no? Og alagara siya. Meaning to say, diha ta mo alagad kang Jesus Christ. Kay wala may lain nga tao nga Dios nga nagpakatao, niluwas ka nato, unya mihatag sa iyang kagalingon aron kita maluwas usab. So kinahanglan ang matag usa ka nato mo alagad kaniya. Mao bitang gitawag Pastor M og Lord Jesus Christ. Kay ang word nga Lord Ginoo. gikan sa Greek word nga kurios, ug ang word nga kurios mga igsuon sa Griego nga pinulungan, meaning to say agalon. So kung siya ang atong agalon ug kita mao ang ulipon, kinahanglan ang ulipon mo alagad nga to sa agalon. Pero kini nga pagkaulipon Pastor M, dili ni pareha sa ulipon kaniya sa mga Griego ug mga Romanhon nga himuo kang sulugoon. Kini nga pagkaagis pagkaulipon adunay relasyon sa gugma between sa atong Dios nga mao si Jesus Christ ug kanato nga kita nga mga tao. So moalagad ta in the name of love pinaagi sa gugma. Mao na nga si Jesus Christ, siya ang una na higugma kanato. Dili kita mo una na higugma nganto kaniya. All right. So nindot higala huna-hunaon nga ang atong pag-alagad diha sa Ginoo mo sangpot kini siya sa usa ka dakong reunion dito sa langit nun nga pagpuyo o kana nahimong posible tungod sa gugma higala. Walay pugsanay apan sa dugo ni Kristo giaga kitang tanan higala. Mobalik kita unya sa unahan human sa pipila ka mga pahinumdom palihog ay kamughawa. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix,
in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Family-friendly, a global vision and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Padayon ka mo higala nakiguban ining ato nga tulumanon og kini nga tulumanon higala ay kalimot mabati ninyo matag Martes og Huwebes alas 6 hangtod sa alas 7 ang taknas gabion dinhi sa ato sa Hope Channel South Philippines. Padayon ta Pastor Chris ni apay dugang mga pangutana nga midangat dinhi kanato. Gikan kang 586 duha ni ang pangutana dinhi Pastor Chris apan sa ikaduhang pangutana medyo naglisod ta og identify siyang pangutana. Anyway, basahon lang gyapon nato. Pastor, asa nagsugod ang Old Testament o New Testament? So ang tibok Biblia. Then ay kaduhan ng pangutana, Pastor, what is kingdom program? Dayon isumpay na ni Pastor Chris o grace program and age to come. Siguro nagisgot siya Pastor Chris sa gingharian sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo, programa sa Ginoo sa pagluwa sa tao, o di ba kaha ang umalabot nga butang nga mao ang iyang pagbalik. I don't know Pastor Chris unsay imong hubad pud sa iyang pangutana. Okay, ha. So daghang salamat ining pangutana pinangga. So una nimong pangutana, asa nagsugod ang Old Testament o New Testament? Actually atong mahibawan ang kinatibuk-an sa balang kasulatan adunay 66 ka mga libro, no? Unya ang Old Testament ani gitawag nato og adunay 39 magsugod sa Genesis maundang dinhi sa Malakay or Malakyas, no? Unya ang New Testament mag-start dinhi sa Matthew maundang dinhi sa Revelation. But then mao ni ang gitawag nato og Bible bisan sa Protestant o sa Seventh-day Adventist. But then sa usa ka dako nga iglesia sama sa Roman Catholic aduna sila 72 ka mga books, no? Gitawag nila Pastor M og Deuterocanon. Nya gitawag sa Protestant og apocryphal books, no? Meaning to say hidden books, no? Adunay mga katarungan na mga pinangga nganong wala gidawat sa Protestant ang Deuterocanon og ato ra nang ma-elaborate kung pananglitag ipangutana na siya pag-usap pero kay ang pangutana na sintro man lang sa New Testament o sa Old Testament. So ang among tuwag dinhi sa gitawag nato og sa 66 ka mga libro, no? 39 sa Old Testament, 27 sa gitawag natong New Testament. Gitawag og Old Testament kay gikan sa Genesis kanang libro, 5 ka libro ni Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, mo na gitawag og Pentateuch, no? Nya nasa gitawag nato og Moses was the author of yeah, that. authors, si Moses mo ang nagsulat niini. Nya nasa gitawag nga mga propeta o daghaman ang gisgutan dili nga mga propeta o gadun sa tay mga gitawag og mga writings, no? Sa pananglit sa Psalms, Proverbs, sa Job, Song of Solomon, ana so nasad. So hantod ni ana sa Malakay, meaning to say kini mga libro wala pa mataw si Jesus Christ. Okay? Kaning Matthew ngadto sa Revelation nagpasabot niining panahon na naa na si Jesus Christ. Okay. Naay mga tuig mga pinangga nga gikan sa Old Testament unya sa New Testament naay mga bakante diri gitawag na siya og intertestamental times, no? Gani diha nang bugna ang mga pagtulunan sa mga Hudiyo, si for example nga dugang diya sa Mishnah o nga mga tradisyon nila nga wala gikan sa balang kasulatan kundi ilang nadugang aron pagproteher kunuhay nga dili malapas ang napulo ka sugo. So naa sa gitawag intertestamental time. Pero ang kinatibuk-an adunay 66 ka mga libro kining gitawag nato og balaan nga kasulatan. Alright.
So mahitungod ini nga what is Kingdom Program Grace program and age to come, dili magkay na mo matino kung unsay naa sa imong unahuna kay basig kung mo elaborate mi dili mao ang naa sa imong unahuna. So agaton ka namo nga mo text ka pagbalik aron imo ni siyang mabutangan nimo first premise, second premise aron masabtan namo kung asa dagan ang imong unahuna. Pero sa kapag kakaron amo mahisgot sa inyo mahitungod lang ang hitawag sa grasya o ang sa pagbalik ni Jesus Christ. Nga atong nahibaw-an nga ang grasya mao lamang ni ang hinungdan nganong ang tao maluwas kita. No mo nang giingon sa episode 2:8 kamo naluwas sa grasya, no, pinagi sa inyong pagtuo dili sa inyong binuhatan. So meaning to say ang tanang tao pagyud nakadawat og grasya. Sumala sa Tito 2:11, no, ang grasya sa Dios gipadayag ngadto sa tanang tao. Meaning to say ang uban Pastor M nagunahon ang magud nga ang grasya dinhi na ni nga sa New Testament ug walay grasya dito sa Old Testament. Actually gikan sa Old Testament sa Genesis paingon sa atoa kini sila naluwas pinagi sa grasya. Ang nahitabo lang Pastor M mao ni ang ilang kaluwasan ilang gilantaw sa unahan. Okay? For example, nako sa time ni Pastor nilang Moses, akong lantaw ang kaluwasan dito sa unahan ang pagkamatay ni Jesus Christ. Ang natabo sa kaming pamanto. kami pa man. Nahitabo sa Pastor M sa atong kapanahon ng Pastor M, atong gilingi pagbalik ang Dili mo lingi na kaluwasan. punta. Oo. Kaya meaning kay dugay naman namatay si Kristo, atong gilingi ang kaluwasan basihan na dito sa Kalbaryo sa cross. Nga ang cross mao ang gitawag natong final atonement, no? Nga diin ang tao didto gibase, didto nagsukad ang iyang gitawag natong kaluwasan kay didto man naugbok ang plan of salvation nga kung wala mamatay si Jesus Christ, walay bayad sa atong mga sala. Kaya remember, ang Biblia nag-ingon baya, ang sala mo ang ang kamatayon mo ang bayad sa sala. No, kinahanglan mamatay ka sa imong kaugalingon nga sala. Pero si Christ naghimo niini, no? Ikaw unta mamatay apan si Kristo ang namatay alang kanato. So kining grasya mga pinangga, gihatag ni si Ginoo sa tanang tao gikan dito sa Old Testament ug hangtod sa New Testament ug sa umabot hangtod sa pagbalik ni Jesus Kaingon ta Christ. sa iyang pangutana Pastor Chris nga tubag na sa iyang pangutana kay what is Kingdom Program Grace? Mao na ang programa sa gingharian sa Ginoo, ang grasya. Ang grasya, no? Sugad pa ginakaniadto so wala pa matukod ang kalibutan, Pastor M, na nasa unahuna sa Dios nga ang kalibutan mahulog sa sala. So naa na sa siyang unahuna kung unsaon niya pagluwas sa tao. Mabitan na yung mga komedya sa mga tao, Pastor M, nga na kuno'y mga pangutana nga dili matubag kuno sa Dios. Number 1 kuno nga pangutana mo ni nga wala na kuno kabalo ang Dios kung kinsay maluwas, gawas kang Kristo. Mismo ako, Pastor M, dili ko katubag ana. Kung wala si Kristo, kinsay maluwas sa tao. So ingon sila nga, mao na yung mga pangutana nga dili ko matubag sa Dios. Gawas kang Kristo, kinsa man ang maluwas kuno. Now, mo na ilang nasa ilang una-una. Nga ikaduha, Pastor M, ingon sila nga, kung wala ang tao, kinsa may luwason sa Dios. Alaalang ang unggoy, alaalang ang mananap. So, muna ang ilang mga huna-huna, Pastor M ba. Pero sa ato nakita, Pastor M, nga kini di ang nga kaluwasan, alang kini sa tibok nga kalibutan. Gikan sa pagsugod sa kalibutan, pagkahulog sa tao sa sala, hangtod sa pagbalik ni Jesus Christ. Kay kung sasakyan ng Pastor M, more nga ni bitaw nga, ang pagpalit mo sa sasakyanan ay pakapin nga reserba. Nganong na may reserba nga pa magkamaplat? Tungkol kay nahibalo ka nga sa Engkaso. unahan maplat. Engkaso. Diba? So si Christ, gi-reserve na siya daan, nga diin mahimong mulwas sa tao, sa diyang mahulog ang tao sa... Problema biya ang sakinan Pastor Chris padaganon ni mga walay spare tire. Yeah. Kay panahon nga maulutan gid ka dako gid na siyang problema. Mao. Digi. May adlaw. Unya gabi eh. Digi ka kahom. Di ka So higala ang kamatayon ni Kristo, ang grasya nga atong nasinatian karon. Katong ginalingi na lang nato karon Pastor Chris. Yeah, ginalingi Kay na human nato. Manaman ang So kamatayon. panahon sa Genesis ginatan-aw pa sa unahan. Gilan taw sa una. Pagkanindot nga eksplikasyon higala alang kanatong tanan nga ang programa sa Ginoo sa natad sa kaluwasan gikan sa sinugdanan hantod karon higala ato gipahimoslan. All right, gikan kang 472. Good PM Pastor, kinsa man ang founder sa Seventh-day Adventist Church? Okay. Kanus aman na track ang SDA. Daghang salamat niini. Usahay Pastor M, kaniadto so wala pag ko nag-graduate sa Mountain View College. Okay. Kining word nga founder na ay really Pastor M nga paborito nilang word nga founder. Kaya ang ilang definition sa word nga founder
Pastor M, magtutukod. So kung ingon ka nga ang founder sa Seventh-day Adventist adunay tulo, say for example, mingon kag Ellen White, mingon kag Joseph Bates, o mingon din ka og kang gitawag og bana ni Sister White. So, bagay sila, mao gid ni ang magtutukod. Pero Pastor M, kung ihaom ni sa Mateo 16:18, kay ikaw si Pedro og dining bato pagatukuron ko akong iglesia. Unya ang ilang pag-translate sa word nga pagatukuron founder. Naay gamay nga sayop Pastor M. Kay ang word nga founder Pastor M, kung ang Bisaya ana Pastor M, naay ubang mga dictionary especially atong sa kang kabunsi nga moingon nga magtutukod. Pero ang dali man gud nga sabton sa gitawag nato founder Pastor M, nakakaplag. Okay? Ang kanang gitawag nga magtutukod kung Englisho nato na Pastor M, builder. Di ba? Kaya mo bitaw na nga kung imo basahon sa English sa Mateo 16:18, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Okay? So mo na gitawag nato og magtutukod, build o builder. Pero kung ingon ka og founder, gikan na sa word nga found Pastor M, nakakaplag. Unsa may nakaplagan di ay nila? Okay. Ang nakaplagan nila Pastor M, mao ni ang kamatuoran sa balaang kasulatan. Okay. So any church na agi na sila yung mga founder, no? Mabitang mingon nga kinsa may founder ni ining reliyon, so ilang nganlan. Sa Seventh-day Adventist, mao sa gihapon ni na ay mga pipila ka tawo ang nag-found sa Seventh-day Adventist no. Pero it does not mean nga ang pagtulunan sila may nagtukod. Ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church Naanadaan. gikan sa balaang kasulatan, naanadaan, no? So mo na atong giingon Pastor M nga sa wala pa ang ngalan Seventh-day Adventist, wala ba Seventh-day Adventist? Kay nana. Nana. For example, sa Pilipinas, Pastor M, ang Pilipinas, kinsa nag-discover si Magellan, no? 1521. Ang question mo ni, so wala pa 1521, wala ba Pilipinas? Na. Wala lang nga liog Pilipinas. Now, ang Seventh-day Adventist, balik ta sa 1860, no? So wala pa 1860, wala ba 70 Adventist? Na. Ay naman, ang sandigan sa 70 Adventist, mao man ang balaang nga kasulatan. Gitawag ay Seventh-day Adventist kay nga naman, nagtabod sa ikapito nga adlaw ang ipapahulay, nga mao timaan nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan, o kining mga katawhan, naghulat sa iyang pagbalik. Mo nang gitawag Seventh-day Adventist. Naaba na sa balaang kasulatan nga konsepto? Yes, naay daghang gahulat. Okay? Unya daghan nag-adlaw, nagbantay sa adlaw ipapahulay. Ang pulong Pastor Chris nga Adventism, Yeah. kung Adventist, naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Man iklaro nato sa atong mga televiewers, naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Okay. All right. So, mao ka na higala no. O anyone kanato mahimong Adventist higala sa diha nga atong gisagop ang balaang kasulatan og mutuo kita sa iya nagaduol nga pagbalik. All right, gikan kang 876. Pastor, good PM. Thanks kayo. Nice kayo ang inyo program. Ask ko, Pastor, what pamaagi kung maluwas? Motuo o mudawat or motuo lang? Okay. So, gipapili man ta Pastor M, moto og mudawat or moto lang. So, diri lang tas permero Pastor M kinaman tay mabasa ani. Actually, Permero basa. kanin duha madawat man sila pero kining giingon sa permero nga imong giingon moto og mudawat na anis walang kasulatan. Atong basahon pinangga sa John chapter 1 verse 12, no? Aron atong makita kung unsa giingon sa walang kasulatan. Ingon siya dinhi. Okay. Apan sa tanang midawat kaniya, kaniya meaning kang Christ, no? Sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siyag kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kanang tawgon kag pa anak sa Dios Pastor Pribilehiyo M. na. Meaning to say, gipakamatyan ka, gikuha ka, gikan sa dagta sa pagpakasala, unya giangkon kaniya nga iyang anak. Hayahay nam gani Pastor M kung tawagon kag anak sa mayor. Oh, No, dako na kay kagarbo, no? Tawgon ka og anak sa governor, tawgon ka anak sa vice president o sa president. Hayahay na kay unsa na ka kung tawgon kag anak sa nagbuhat sa tibuok universo. Di basta-basta. Butang makita, butang dili makita, ug gitawag kanya og anak. Once nga naa kay anak Pastor M, ang pagpangka naagid kanimo. Munay usa ka butang Pastor Chris nga wala gi kay maaninaw sa pipila. Yeah. Kundi man siguro kay daghan. Nga ang atong pagkainanak ba.
being sons. Pero kani nga son of God, Pastor M, small s niya. Okay. Sa dili ning sama na nag-claim diya sa Davao nga capital S, unya nahulog na hinuon nga siya na ang puli ni Jesus Christ dinhi sa yuta, no? Dili na siya nga capital S nga son. Small na siya. Small nga siya nga S kay wala mi mag-claim nga son of God kanang capital S gyud, no? Kaya naman nag-claim ana Pastor M sa Davao. Sa iya presentation, sa literary presentation niya, capital gid siya. Kung title o name kang Jesus Christ, capital S gid siya Pastor M. Okay. Pero alang sa mga taong sumusunod nga nagdawat kaniya nga nahimong pribileyo nga mahimo silang anak sa Dios, ang itawag ana nga son of God, small s. Unsa may explanation ana Pastor Chris? Kung title nga naay authority, capital S. Kung mo kay Kung capital S, sumusunod Pastor M, lang, small s. meaning to say, Pastor M, that's common name, Pastor M. Common name, No? So, kung yung common name, Pastor M, na ay gi-address sa katawa na, no? So, kita, wala man ta mag-angkon anang gitawag na to capital S, Pastor M, kay it refers to the Son of God, Wa na may ang lain. Jesus Christ, Wa wala na may na lain. lain. No? Kung dili, naagita sa small s, Pastor M, nga, mga anak ta sa anak sa Dios nga mao si Jesus Christ. Mga sumusunod ta. Mga sumusunod ta niya kaniya. Okay. Alright, so mao ka na higala no ang atong tubag sa mao nga pangutana. Sunod nga pangutana Pastor dinhi 680. Good evening. Ang Domingo bagyod ting pahulay sa usa ka semana baka ni Pastor? Okay. Semana? Simana. Ang Domingo bagyod kuno. So mas maayo tingali Pastor M ato ipakita sa ila ang mga bersikulo mahitungod sa unang adlaw sa semana. Okay, so kanang Domingo, unang Kanang adlaw. Domingo, Okay. Og sumala sa atong nasulti sa mga niagi natong program Pastor M, 8 ra ka bersikulo sa New Testament naghisgot og unang adlaw sa semana. Domingo. Og walay usa niining 8 ra ka bersikulo nga adunay command gikan kang Jesus Christ o adunay credential sa langit nga nagingon nga kining unang adlaw sa semana mao na ni ang adlaw pagpahulay. Atong gi-establish Pastor Okay. Chris nga wala na magilali sa ana. Ang unang adlaw Domingo gina. Domingo yun. Ang ikapatong adlaw Sabado gina. Sabado gina siya. Sa atong kalendaryo o uban pang mga referensya. Yes. Unya wala tay mabasa Pastor M nga ang unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo gisugo nga mahimong gitawag nato puli sa adlaw ipagpahulay Pastor M. So mas maayong tingay Pastor M atong tagsa-tagsaon sa Isa-isahon nato na pagbasa sila. aron makita nato kung naa ba gid Pastor M. Okay. Matthew chapter 28 verse 1 nagingon. 28 verse 1. Og sa pagkahilabay na sa adlaw nga igpapahulay, sa nagbanag-banag ang nahunang adlaw sa semana, si Maria og ang usa ka Maria miadto sa pagtan-aw sa lubong. So kung imong basahon pa sa wala dinhi nag-mention nga kining adlaw mao na ang hulib Mao na sa adlaw pagkamatay ni ipagpahulay. Kristo. Mao ni ang pagkamatay ni Kristo. When in fact ang context ani Pastor M naa sila dito sa sementeryo. Okay. Kay ila maggiduaw ang patayng lawas ni Jesus Christ. Kay kung kining adlaw Pastor M mao na ni ang pulis adlaw pagpahulay balaan, dapat naa sila sa sinagoga. So imo makita nga niduaw sila dito sa sementeryo. Wala Unya- sila sa simbahan, tuwa sila sa lubnganan. Yes, to dito sa Adlaw gitawag- Domingo. Adlaw Domingo. Okay? Now, imo makita din ni Pastor Klaro na Pastor Chris nga walay sugo sa pagsimba na siya. walay sugo sa pagsimba. It's just a plain narrative pagsubay sa nahitabo nga dili na to ma-refute. Yeah. Si Chris ang mga tinunan o ang mga kabayan May bisita dito sa lubnganan. O ilang nakaplagan, wala na dito ang patayng lawas, lawas. ni Jesus Christ. unang adlaw o Gumawa siya. So, ang sunod nga versikulo pa sa M, atong tanaw sa Mark chapter 16, okay? Okay. Mark chapter 16, verse Verse 1. 1. Verse 1 and 2. Nag-ingon dire. Og sa pag-agi na sa adlaw nga igpapahulay, si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Santiago og ni Salome na nagpamalit og mga pahumot aron ilang adtuon og haplasan ang lawas ni Jesus. Okay? Og sayo kaayo sa naunang adlaw sa semana nangadto sila sa lubnganan. So, maor gyapon ang sitting Pastor M kaysa sitting sa Mateo. Kay kini mo kung Matthew, Mark, Luke, John, gitawag ni siya og synoptic gospel. Meaning, na ay mga balasahon di sa Mateo, makaplagan nimo kang Marcos, na ay balasahon kang Marcos, makaplagan nimo kang Lucas, ug sa kang Juan. So, gitawag sa synoptic. So, ang Mateo 28, versikulo 1, ug ang Marcos 16,
maura na siya nga sitting Pastor M, pero lahi lang ang pagka-describe kang Mateo o lahi sad ang pagka-describe ni Marcos, pero wala nagkakomplekto. Lahi silang tinanawan kung sa reporter pa, Pastor Chris, lahi sila mga oras nga niabot Yeah. sa insidente panalitan. Yeah. Pero pag tanaw na sa ilang report, ni hulad sila sa insaktong report Yeah. gihapon. Prani Pastor M sa atong sitting. Nagkatubang tagtulo ka camera Pastor M, Okay. no? Lahi ang anggulo dinhi nga side, lahi ang anggulo Okay. dinhi nga pikas ug lahi ang anggulo ni pikas. Okay. So meaning lahi ang anggulo diha kang Mateo, lahi ang anggulo kang Marcos, lahi kang Lucas. So ang Mateo 28:1 ug ang Marcos 16:1 maura nga sitting Pastor M. maura. Okay? Now, dinhi na sad sa bersikulo 9 Pastor M nagingon. Okay. Og sa pagkabanhaw niya sa kadlawon sa noang adlaw sa semana, si Maria Magdalena og ang iyang nga iyang gipagulaan sa pito kayawa ni bisita dito sa Mindanao Pastor M. So ikatulo ni nga bersikulo og nining tulo ka bersikulo wala gihapon ang pag-prove Pastor M nga ang unang adlaw sa semana muna ang adlaw yung pagpahulay. Okay? Muna ang adlaw nga igsisimba. Tulo na ka bersikulo Pastor M. Aritas ikaupat nga bersikulo Pastor M. Alright, okay. So, Dinhi sa Lucas kapitulo 24. Kang Lucas na pod nga tinanawan. Okay. Kang Lucas na nga tinanawan. anggulo. Anggulo. Okay. Versikulo 1 sa 24. Apan sa pagkaadlaw na sa naunang adlaw sa semana, sayo sa kadlawon, sila nangadto sa lubnganan dinala ang pahumot nga ilang giandam. So imo makita Pastor M nga maura gyapon ang sitwasyon Pastor M. Nagisgot gyapon sa kamatayon ni Jesus Christ didto sa minteryo, nangadto sila bisita, wala na didto. So, ang ilang synopsis, kami yung synoptic gospel, Yes. these authors, laylahi ang ilahang anggulo nga gitanaw, pero usara gihapon ang insidente nga Isa ra nga report nila. insidente. Yeah, oo. Kaya kanin mo tambong gadita og patay Pastor M, daghan man manambong. Na may mga tao nga didto gyud sa tapad gyud sa bangag, no? Nasay mga tao nga tuad dito sa likod sa mga tao. Lahi sa ilang nakita Pastor M. Og nasay mga tao nga tuad dito sa gate. Ang tanan sa gusto Mindanao. mo saksi. Oo. Pero naa sila sa usa ka sitting. Naa So sa- mo ni karon ang nakita So, nila din ni Pastor M. Kini sila tanan nga atong gibasa, managlahi sila nga author, individual apan usara ka setting. Yeah, usa ka sitting Pastor M. So actually Pastor M kung atong tagsa-tagsaon Pastor M kay mamubo na mga atong panahon Pastor M, napay 1 Corinthians 16 1 and 2, napay Acts chapter 20 verse 7, napay John 19. Sitting ni sa kamatayon ni Jesus Christ ug walay kuman Pastor M Nagisgot nga ang gihapon sa pagpahulay, nagisgot sa unang adlaw, pero walay command whatsoever. walay kuman whatsoever. Nagisgot sa unang adlaw si manang mong Domingo pero walay kuman nga mao na ni ang adlaw nga igsisimba o hulip sa adlaw ipagpahulay, no? So imo makita Pastor M nga bisag unsaon na to kay walo ra gud ka bersikulo. Ug walay usa ining walo ra ka bersikulo nga nagpamatuod nga ang ikapitong adlaw nga semana gipulihan na sa Alang unang nako adlaw Pastor semana. Chris, mas confident ko, mas mapili ko dito sa naay command. Yes, tinabi Pastor M. Mismo ganis Jesus Christ Pastor M, namatay man to unya na banhaw, pero imo makita nga wala man gid natay mabasa sa balang kasulatan nga iyag yung gipulihan ang ikapitong adlaw nga semanang Sabado, adlaw pagpulay ngadto sa laing adlaw. Okay. Wala gyud no. So higala tin-aw og dayag gikan sa balaang kasulatan nga ang ikapitong adlaw mao gyud ang gitawag nga adlaw igpapahulay. Alright, gikan kang 294. Pastor maayong hapon. Mautana ko, sir. Mautana ko, Sir Kristo ba Dios? Kay naay mga nag-ingon nako si Kristo daw dili Dios sa dihang nagpakatao siya sa kalibutan. So Yeah, Kristo okay. ba kuno si ang Dios? Okay, dagan salamat niya na unas tanan dili nato masupak na si Kristo tao. Kay mabasa mo na sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 28. Og di sa dato masupak na si Kristo Dios, no? Og kining giingon nga si Kristo dili Dios, actually wala gyud kay mabasa sa Biblia nini nga nagingon si Kristo dili Dios. Pero aron sa pagsatisfy mga pinangga atong pasahon ng pipila ka bersikulo nagisgot mahitungod nga si Kristo Dios. Una atong pasahon ang Roma kapitulo 5 bersikulo 5.
kita dinhi og tataw nga kini nagpakatawo gid siya, no? Gikan siya sa langit unya Diyos siya nag-ipon nato, nagpakatawo. okay? Nagingon dinhi sa bersikulo 4, sila mga Israelhanon og nailaha ang pagkainanak, sa kadungganan ang mga pagkagsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba og mga saad. 5. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. No? Sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Kung ato sang subayon ang Juan 1:1 mga pinangga o ngadto sa 3 unya laktod sa 14, ato sa makit-an dinhi nga adunay gipahayag ang balaan nga kasulatan, no? Okay, Juan 1:1 nagingon. Uno. Sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya ug niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. So imo nakita sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Versikulo 14 nag-ingon, ug ang pulong nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Ha? Tin-aw tataw nga sa uno-uno sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Pagka 14 ug ang pulong nahimong tao. So meaning to say nagpakatao kining Dios nga gikan Kining sa atong langit. gibasa nga pulong sa Dios, Pastor Chris, nahimong tao gina siya. Yeah. Niya kaning nga word nga in the beginning was the word. Kaning word capital ni siya. When in fact kaning di sa Bisaya Pastor M gibutan nini og capital P. Pulong. Which means nga daga mo ngalan ni Jesus Christ, no? Gitawag Son of God, capital gihapon, Son of God, capital gihapon, gitawag nato Prince of Peace, capital gihapon, gitawag sa siyang word, no? So maklaro na to nga ang iya gyud nga tumong mao ang pagpakaanaa sa usa ka gahom Yeah. taliwala ni ana. Mo na nga ang Colosas 2:9 Pastor M, adunay gipahayag dinhi ang Colosas, no? Atong lakbitan sa pagbasa niini aron maktin-aw maklaro nato. Okay, nag-ingon dinhi sa Colosas sa iyang kapitulo 2 bersikulo 9. Kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibuk-an sa pagka-Dios. Okay, diha sa iya kuno, no? Nagpunigmato pa diha sa iya ha nagpuyo ang gitawag nato og pagka-Dios. Meaning to say, so wala pa ni siya gitawag og magpakatao, unsa di ni siya. Kini gitawag ni Pastor M nga nagpakatao. Unsa di ni siya kaniadto, so wala pa siya nagpakatao. Mao na nindot nga balita. Mao na siya manindog nga balita. So mao ni si Jesus Christ mga pinangga, mao ni siya ang matuod nga Dios. All right, higala. Pagkanindot nga uban sa gahom sa balang espiritu, nagutingkay kita sa balaang kasulatan ug kini higala nahimong posible tungod sa mga pangutana nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Busa nga ipadangat paghapon ang inyong mga pangutana higala dinhi sa atong tulumanon. O kini uban sa pagtahod, pagrespetar ni ana wala kitay usbon sa unsa mang maabot ninyo nga mga pangutana diri. Apan ato kana siyang hatagan sa nagakaigo nga pagtagad og mahimong tubag ni ana hinabwa gid mismo sa balaang kasulatan. Higala wa na tay igong panahon sa pagpadayon sa unahan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og kanunay ang Hope Channel magaampo alang kaninyo sa mas mauswagon nga pagkinabuhi sa matag adlaw o sa pagsagop sa pulong sa Dios nga mo'y atong gikinahanglan karong mga panahon. Ato kining tapuson pinagi sa 777 prayer kauban ni Pastor Chris Bacalares. Kay magampo ta. Dili matukib ang mong kalipay o Dios sa pagpasalamat nga kanimo sa mga pulong nga imong gipahulam nga diin among matun-an. Kami nagaampo nga sa makanunayon magahatag ikaw kanamo og kaalam nga among masabtan ang mga pulong nga imong gihatag sa matag usa ug among pangayon usab ang gasa sa balang espiritu nga mo'y magatultol kanamo sa tibuok nga pagkamatarong. Panalangini ang mga televiewers o mga pinangga nga mga kaigsunan ug ang mga crew usab nini nga programa. Kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ.